and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Ngano ni? Ngano ni? Ingo sa bigahe ko. Di ko makalihok. Ay, kadang-kadang mo sa Sandro. Mikaging akong lawas. Ngano ni? Migahe nga akong lawas. Ngano kini? Matapos na imong kautan, Sandro. Dili! Nagkana mo kahili sa kakutil! Nahimong abo! Mateo! Muna, Nahili si Sandro. Nahimong abog. O gisod mo ang murag botili ang porma nga bato. sabunan ko kini. Natapos na ang kaduotan ni Sandro. Wa na Sandro nga mubalik pa. Amo Mateo, kalit lang nangahilis ang mga kaaway. Nahimo nga buog nangawa. Naisama silang pangulo nga si Sandro. Pero aniya, gibutan ko siya ning sudlanan nga bato. Gibilanggo ko ang iyang abo. Kuyogi ko. Asa man ta amo Mateo? Basta kay kuyogi ko. Matuman amo Mateo. Muna, ikaw na bahala din. Amo Mateo, nganong niya ata dinhi sa kinatas ang bahin sa bukid? Daplin gyud sa pangpang. Diin ang ubos ang dagat. Diin tungod sa kahabog aning atong himutangan karon, maglisod na og kita ang dagat sa ubos. Tungod sa panganod nga miputos sa palibot. Salawa nga akong buhaton. Amo Mateo, imong gilabay sa layo. Ang gisudlan nimo sa abo ni Sandro? Mauna ka to ang iyang katapusan. Dili na siya mabuhi pa. Dili na mabuhi pa si Sandro. Pero Mateo, dunay duha ka buok nga tong sakop nga nangamatay. Ug dunay 5 ka buok samdan. Mateo? Oh, samdan ka? Oh, ano ni kaso? Mawala ni. Tambalan rin niya ako. Pasto, no? Mga na. Pasto. Magpaslamat yung kita nga. Wa mo lang po si Sando sa iyong buot buhaton. Magpasalamat yung kita sa kahitasan. Og ilabi na ni Amo Mateo. Bitaw sa. Kun wapasab si Amo Mateo. Mag-unsa naman ka ta. Mga. Pasto. May pangutana lang ko. Unsa ka na? Sa una, bata pa ko. So diyang, nahitipon ang ako mga ginikanan sa pondok di Amo Mateo. Ang iyang pagkatao, ingon aana siya. Ambot may pasabot ba? Kung unsa iyang katiguangon karon. Sa akong pagkakita niya sa bata pa ko, ingon ana na siya. Paminaw na ko. Wa gid siya matiguang. Nagpabiling gud siyang ingon ana. Ang iyang hitsura, ang tanan. Nakahibaw ka ba kung pila na ang iyang edad? Sa akong nahibawan, ang iyang edad, 179. Unsa? O kana si Mona, 156. Ha? Nagpabilin silang ingon ana. Nganong ingon man ana? Kanos apa man ka mo abot ang akong gipaabot. Ang sunod nga sugo. Mateo,
Wa man ko Paul sa akong sitwasyon karon. Pero ingon siya og gikapol nako. Oh, Gikapol na ang akong lawas. kung wa pa kita maputos sa gahom, siguro dili na kita makalakaw ni atong pagdaron karon. Napugna ng atong pagkatiguang yun kaayo tungod sa gahom nga miputos kanato. Mona, Ah, ikaw gyud ang tunay katakos. Tungod kay ikaw man ang sugo. Pero naapil ang ko. Lakip ko wa matiguang pag-ayo sama kanimo. O nagpabilin nga basko. Tungod kay imo man akong asawa. kanos apa man ka siya mo abot. Telma! Telma, asa ka? Telma! Uy, wa man dinhing akong asawa sa sala. Asa man ka siya? Oh, si Telma karon. Ah, Telma! Telma! Oh, Telma! Naunsa ka? Ha? Ambot, wa ko makasabot na ako. Kalit man lang naglain ang akong ginawaan. Gusto kong mukaon og santol. Unsa? Paliti ko nga to og santol. Sige na. Telma, Oh, mabdos na ka? ambot lang Samuel. Basta kay lahi ang akong gibati karon. Paliti lagi ko dito og santol. Sige na. Ha? Sige na. Gusto ko mukaon og santol. Lami kayong ikaon og santol. Nganong mitahiyom ka, Samuel? Dili ka ingon ani sa una. Dili ka ganahan anang santol. Pero karon, labihan nimong nakakaunog santol. Mao nga, dako nga akong pagtuo nga mabdos ka gyud. Ini kahuman nimo kaon mga tuta sa ospital. Aron mahiling sa doktor kung mabdos ka ba gyud. Ay, naghinam-hinam na kong masayod sa resulta, Samuel. Magpaabot lang ta sa doktor nga mo'y naghiling nimo. Samuel, gikulbaan man ko. Oh, ang doktor na kanang nagpadung din sa atong nahimutangan. Tilma, gidungog yun sa Ginoo nga atong pag-ampo. Mabdos ka na sa atong anak. Oh, Samuel. Oh, kamalipayon ko, Tilma. Huwag kabutangan sa kong kalipay. Ingon man usab ako, Samuel. Malipayon kaayo ko. Malipayon gid kaayo. Ato ta sa simbahan. Magpasalamat tas Ginoo nga iyang gihatag kanato ang atong gipangayo. Human naman taong pasalamat sa Ginoo. Mamauli na ta. Ay, dili pa. Atong isilibrar ang naabot nga grasya karon. Mga unta. Di na lang ta mga sa ato. Anhita sa syudad mga on. Unya, kaigo pa nga tong kwarta. Ay, kaigo pa. Niya na yun ta sa bahay. Hangtod karon, Samuel. Halos dili pag yung kumakatuo sa akong nahibawan. O wag yung kabutangan sa akong kalipay. Tilma, parihas taw gibati so sag-usa. Nahala, sige na. Mag-ilis na ta. Mateo! Oo Mona. Wa pa kit maayos sa hingpit ang imong samaat nga nahiaguman mo. Ni atong gisukit na din ni Sandro. Oo Mona. Pero sa dili madugay, mawara kini. Nga nung dili ni mo kabito ng imong gahom aron mawa ka na. Mamaayo man to ng samat. Pero batiyon ko usab ang kakapoy sa lawas. Nakahibaw kay Gud. Nga akong gahom,
Dili para sa una nga kusog kaayo. Karon hinay na. Ug lahi na gyud sa una. Nangupaw ka na, Sab. Kapila na gyud ko makabantay nimo nga magsigi ka lang og panghupaw. Kana tungod kay gipangandoy na gyud nako nga moabot siya Kinsa? ang sugo. Nga naman ning akong kamot. Nagka-brown man. Hasta nga akong bukton. Nagkaanam og ka-brown. Unsa man eh? Yuta? Nga naman eh. Samuel! Samuel, tanawa! Oh, nga naman na. Uy, imong gilugod ang imong bukton og kadaghan ko na ng puling. Nga naman eh. Kabaga sa mga buling o nga nada sa imong paglugod. Mura man ni og yuta, Samuel. Nganong naingon man ka ana nga naligo ang kakaganiha, dili ba? Oo. Maligo ko, Samuel. Maligo ko. Samuel. Ginoo ko. Nanginit pang katilma. Init ang imong lawas. Gilantan ka. Wa ko makasabot sa akong gibati, Samuel. Hingon og sa kidauban ang akong lawas. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!